Padayon na kita karon sa ato ang serye nga atong pag-hisgutan, mao na ni ang ikaupat ka Domingo, no? Ang serye sa 1 Pedro nga giuluhan og paglaom diha sa kalibutan, paglaom diha sa kalibutan nga dili mahigalaon. So atong basahon ang sitas nga atong gikutlo mga igsoon sa 1 Pedro 4 city nga to sa 11. Akong gihangyo manindog ta. Agi og pagtahod o pagtamod nato sa balaan nga pulong sa Dios nga ato ang pagabat-baton karong kahapon, no. So akong gihangyo magdungan tagbasa ni mga igsoon para di ta magduka, no. Salamat sa Ginoo. So atong basahon ang bersikulo 7 nag-ingon, ang katapusan sa tanang butang nagkaduol na. Busa batunin ninyo ang maayong panguna-una ug maayong panimuot alang sa mga pagampo. Labaw sa tanan, pag mainiton kamo kanunay sa inyong gugma sa usa ug usa. Kaya ang gugma magtabon man sa daghang mga sala. Batasana ninyo ang pag-abi-abi sa usa ug usa, sa walay pagbagulbol. Sumala sa hiyas nga nadawat sa matag usa, gamitan ninyo kini alang sa usag-usa. Ingon nga mga maayong piniyalan sa nagkalain-laing grasya sa Dios. Ang magsulti, kinahanglan magsulti ingon sa pulong sa Dios. Ang mag-alagad, kinahanglan mag-alagad sumala sa katakos nga gihatag sa Dios. Aron nga sa tanang butang, ang Dios mahimaya pinaagi kang Hesukristo. Iya ang himaya ug ang paggahom hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo ta mga igsoon. Amahan namo nga langit nun, salamat sa imong kagayunan nga imong gihatag kanamo. Salamat sa imong paghatag kanamo Ginoo nining pribilehiyo nga kami anian usab dinhi imong lugar Ginoo God. Dili aksidente kun dili ikaw nagdala kanamo dinhi Ginoo Dios. Salamat Ginoo God nga kining kahigayunan nga imong gihatag kanamo nga makadungog sa imong balan nga pulong. Hatagi Ginoo Lord God ang imong katawhan ug mga dalunggan nga maminaw Ginoo nga mahimo silang receptive Ginoo Lord sa imong pulong. Hatagi kami kasing-kasing Ginoo Lord God nga imong ablihan Ginoo ang espirituhano namong dalunggan ug among kasing-kasing aron amo kini Ginoo Lord God madawat ang mga pulong diha ang imong pagtulun-an nga among ma-apply sa among kinabuhi. Imo alam man kini Ginoo imong alagad nga tigpamaba Ginoo sa imong balaan nga pulong nga papadayag ngadto sa imong katawhan nga diin mo datom kini silang kasing-kasing ug ila gayon nga maibaw-an ug mailhan nga adunay Dios nga balaan. Salamat ning tanan, dalaygon ka sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. So tapos na. Disyembre na. Ngumot ng Pasko. So salamat sa Ginoo, no, ang magpasalamat kita nga natapos nin tuiga. Unya nakita nato karong mga tuiga ug sa manangagi ang mga tao conscious jud kayo sa health, ilahang mga kalawasan. Nya daghan kay tang makita gyud ng mga propaganda nga mohatag kanato og mga idea, no? So wala ba mo makamatikod nga kasagaran nato naning kamot nga magpuyo ug dugay ning kalibutan na? Mao mo gini atong pangandoy, wa man ta mingon mubo lay akong kanabuhi loda. Kadiyot lang ko. Ang atong gipangandoy sa matag adlaw nato, no, nga kita mo lanat gyud ug taon-taon ning kalibutan na magpabilin kitang buhi. So unsa may gisulti sa atong kultura karon, sa atong culture karon? Bisan asa ka mo tan-aw mo adto na billboard. May gisulti makita sa magazine, newspaper, bisan pa sa mga advertisement sa insurance or atong bank accounts. Tanan nga anaa sa silong sa adlaw para lang masiguro ang atong ugma. Ato nang buhaton. Kay nagtan-aw ta sa ato ang ugma. Kitay aduna ta kitay kasiguruan kung moabot ang emerhensya, mao na magpreparar gyud ta in case naay mga emergency, naay mga panginahanglanon o katapusan sa ato ang kinabuhi. Di ba? Sa una moingon ganitag katapusan sa kinabuhi. Pero moabot gyud na mga igsoon. Ngano man makita nato na ang realidad nga mao na gyud na ang nagpanghitabo karon. Ang importante lang andam ta. Pero usay mo focus sa pagpangandam sa atong physical. Wala tang mo focus sa pag-andam sa ato ang espirituhanong aspito. So atong tan-awon dinhi
Siguro nimo nga daghan ka og kwarta. Di ba? Maniguro kita na ako'y kwarta. Kay mo retire ko, labi na gid na magtrabaho na ta, ang atong ginoon na retirement. So kinahanglan na ako'y pundo. Ini kay retire nako, na ako'y pundo diri nya malipayon ang ako ang kinabuhi. Panluyo sa atong pagunahuna nga bisan kini pangagpas lang ato gyang hinumduman nga ang ugma moabot gayud. Dili ginato na malimod, dili nato na mababagan, mao gina ang realidad, mao na kamatuoran nga ang ugma moabot gayud, no? So, ug ato sang tan-aw na ugma idlas kayo tungod kay sa kadaghan sa ugma nga moabot, sa kadaghan sa ugma nga moabot nagkagamay kini. Ngano man? Kung atong hunaon sa bata pa ta, daghang ka ugma nga moabot kay atong gitan-aw bata. Bata pa ta, daghan pa kayong adlaw sa atong kinabuhi. So, ug atong makita dinhi, pagdako na ta, pareha nato karon, makita nato nga mubo na lang gid siguro ang akong adlaw. Dili gid pareha sa una nga gamay pa ta. Apan karon makita nato nagkagamay ng atong ugma. Ang kamatuoran usa ka adlaw ni ana wala na tay ugma. Tuo mo ana. Muabot na sa atong kinabuhi. Ang uban dili na gani makaabot og ugma. Mao kana gyud ang atong giatubang karon sa atong kinabuhi. Sama ni atong usa ka pasyente nga mibalik ngadto sa doktor human sa daghang mga examination nga gihimo. Ug ang doktor mingon kaniya nga naa na ang resulta. So niabot na ang resulta sa iyang examination. Ug ang doktor mingon kaniya nga naa na ang resulta nga sa iyang test ug aduna siya maayong balita, no? Naa siya maayong balita ug dili maayo nga balita. So duha, no? Ug mingon ang pasyente unsa may maayo nga balita. Ningon mitubag usab ang doktor, no? Ningon ang doktor nga aduna na lang kay 24 oras nga magpuyo ning kalibutan na. Unsa may maayo ana? Ningon ang pasyente, unsa may nakaayo? Unya ingon siya, unsa man ang dili maayo? Kay dili pag ingon sa doktor gani nga ang maayong balita 24 oras na lang. Usa na lang kaadlaw siya magpuyo ning kalibutan na. Mao to ningon siya mao ba nay maayo para nimo? Unsa kang dili maayo? Samot na siguro. Mao to ningon doktor, ang dili maayo mitubag ang doktor nga balita mao nga gahapon pa unta ni nako isulti nimo. O kitay na atong pasyente, no? Pag ingon sa doktor nga gahapon pa unta ni nako isulti nimo nga 24 oras na lang ang imong kinabuhi. Lisura. Sumo na nga dunay pangutana. Unsa may imong buhaton kung wala kanay ugma? Kita, unsa may atong buhaton? Unsaon nimo pagkinabuhi sa maong kasayuran? Siguro daghan kay tag una-unaon, daghan tag bation, di ta kasabot, no? Pero si Pedro nag-ingon dinhi sa 1 Pedro 4:7-11. Unsa iyang giingon? Atong basahon. Ningon dinhi sa bersikulo 7 sa usa ka linya, nag-ingon dinhi nga ang katapusan sa tanang butang nagkaduol na. Nagkaduol na. Kana lang linya sa atong basahon, no? Sa ato patinud-an na gyud nagkaduol na ang katapusan. Nagnahibalo ba mo nga kita karon mao gini atong madunggan ni ata karon sa adlaw na last of the last days. So katapusan sa katapusang adlaw. So naa pa gid ay katapusan sa katapusan. Unya mao kini karong higayon na. Naa ta karon ining maong kahimtang. Kana ang mga pulong adunay problema. Kanang giingon nga ang katapusan sa tanang butang nagkaduol na. So doon na nay problema. Ang hinungdan mao kini problema tungod kay gisulat kini ni Pedro kay balong mo kanos 2,000 years ago. Giingon ni Pedro nga ang katapusan naduol na 2,000 years ago gisulti niya, no? 2,000 ka tuig ang milabay busa kining pahayag nga ang katapusan sa tanang butang nagkaduol na adunay dako gyung pangutana kay dugaya naman di ini nasulat, no? Mao nga gitubag ni Pedro ang maong pangutana sa ikaduha niya nga sulat. Atong tan-awon ang pagtubag ni Pedro. 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 9. Atong basahon. Nagingon siya. Sa iyang saad ang Ginoo dili langay-langayan ni anang paglangay-langay nga gihuna-huna sa uban.
Apan siya mapailubo hinuon kaninyo, dili buot nga adunay mahanaw kundili nga ang tanan makakabot unta sa paghinulsol. So diya nato makita mga igsoon unsay tubag niining giingon dinhi nga ang katapusan sa tanang butang nagkaduol na. Unya gisulti ni o gisulat ni Pedro ni atong 2000 ka tuig nang milabay. Ngano man nga wala pa man ni mahitabo. Mao ni gitubag ni Pedro nga ang dili kini paglagay-langay ang gihimo sa Dios kundi iya kining siya mapailubon hinuon kaninyo kay dili siya buot nga aduna gyud malaglag og mahanaw nato. Tungod sa iyang pasensya, sa iyang pailob nga ang mga tao mubalik ug mangayog kapasayloan sa ilang mga sala. Kay dili siya makaako nga iyang mga binuhat, mga laglag didto niya sa kaalautan sa katapusan. Mao nang niabot nilanat kita karong panahon na tungod kay gitagaan kita kay gayunan sa Dios nga kita mubalik ngadto kaniya. So dili ni paglangay-langay. Apan wala kini maamguhi sa mga mabiay-biayon. Naa man gyud daghan magbugal-bugal no. Mingon katong gisulti ganiya nga dugaya naman oy 2000 pa man gisulat niya wa man lagi na mahitabo so dili na tinuod. Mao na gipamatuod ni Pedro nga tungod sa pasensya ug pailob sa Dios ni abot ta karong panahon na. Kini mga biay-biayon mao nga ang panglantaw sa Dios sa panahon ug sa ato lahi gina. Lahi ang paglantaw sa Dios sa panahon ug ang ato usab lahi. Ang usa ka libo ka tuig uban sa Ginoo sama ra sa usa ka adlaw. So ug atong tan-aw niingon dinhi nga gisulat ni Pedro ni atong 2000 years ago. So pila pa man day ka adlaw sa Ginoo? Di niyo makompute. Kung atong tan-awon lang tinamban 2000 ka tuig na ning gisulat ni Pedro gihatag kanato unya karon niya nata karong tuiga unya giingon man dinhi nga sa Dios ang usa ka libo ka tuig sa tawo usa ka adlaw sa Dios so sa ato pa duha pa ka adlaw sa Dios kining hitabua karong panahona sa pagsulat ni Pedro. Ingon ni ana ang nahitabo tungod kay ang pamaagi sa Dios kun unsa kalayo ang langit dinhi sa yuta ang iyang pamaagi lahi sa ato. So kung atong makita, ang bisan unsang paglugway sa panahon nga gihatag sa Dios sa wala pa ang iyang pag-abot. Mao ni gihimo niya tungod sa iyang pailob, gilugwayan kita tungod sa iyang kaluoy kay siya dili gusto gayon nga kita mahanaw. Nagkinabuhi kita karon mga igsoon sa katapusang mga adlaw tungod kay daghan na kayong mga tagna sa Biblia. Kung kamo mubasa og Biblia, daghan na kayong mga nangatuman nga mga panghitabo nga gisulat sa Biblia nga nahitabo na karon. Ato nang makita mo na ang realidad no. Samtang ang timailhan sa panahon murag hapit na gyud mubalik si Kristo. So kitang tanan ang matag-usa kanato hapit na matapos. Mao na ato ang kinabuhi no. Makita man nato mga gipropesiya sa Biblia na ay gubat, na ay linog, na ay kalamidad unsa may nahitabo. Di ba naa na? Nakita na nato. So mao na nga gisgutan ni Pedro ang tulo ka butang nga labing mahinungdanon alang kanato nga nagkinabuhi sa katapusang mga adlaw. So balik sa ta sa pangutana. Kung aduna kay nabilin nga ugma, umaayo mga napo ka tuig, 20 ka tuig o 50 ka tuig sa ugma nga nabilin. Ang pangutana nga atog yung ibutang sa tungnaw na kasing-kasing, unsaon nimo pagkinabuhi. Kay balo na ka, kutubra ka diha, unsaon nato pagkinabuhi. Sumaw nang abagan kita ni Pedro sa iyang pagsulat, naghatag siya tulo ka butang nga labing mahinungdanon nga atong buhaton. Una, ningon siya, ang atong buhaton magampo nga seryoso. Magampo nga seryoso. Ang ikaduha, mahigugma pag-ayo. O ang ikatulo, mag-alagad nga matinud-anon. So atong tagsa-tagsaon ni pagtuki kung unsa gayon ni ang gipasabot ni Pedro. Atong tan-awon ang una sa tulo nga labing mahinungdanon nga butang alang kanato nga magkinabuhi sa katapusang adlaw. Mao ni ang una, magampo nga seryoso. Atong makita diha sa 1 Pedro 4:7. Iyang giingon, ang katapusan sa tanang butang nagkaduol na.
Busa batunin ninyo ang maayong panghuna-huna ug maayong panimuot alang sa mga pagampo. Sumao ni ang gihatag nato nga una nga atong gitan-aw dinhi nga mahinungdanong butang nga gisulti ni Pedro ug unsay buhaton. So tingali naguna-una si Pedro sa katapusang higayon nga giawhag siya sa atong Ginoong Hesus sa pagampo. Giawhag siya kay atong makita ug atong mabasa sa Biblia diha sa tanaman sa Getsemani. Gisultian ni Hesus si Pedro, si Santiago ug si Juan kung unsa ang kasakit sa iyahang kalag. Mao ni ang padung na siyang dakpon. Padung na siyang ilansang sa krus. Unsa kasakit ang iyang kalag hantod sa kamatayon. Naguol siya. Nagantos siya, ilawom sa iyang kasing-kasing ug siyang kalag. Mao kinang gabi nga dakpon si Jesus sa iyang gihatagan og instruction ang tulo ka tinun-an. Unsa may giingon niya? Siya miingon sa tulo, pagtukaw ug pagampo. Pagtukaw ug pagampo. Pero unsa gibuhat? Nakatulog, no? Labi na ingon arong orasa, lami kay katulog basin mao sa ning orasa no nga giingnan si ang tulo ni Ginoong Hesus nga pagtukaw ug pagampo, no? Apan sila nakikatulog ug sa pagbalik ni Hesus mingon siya, dili ba kamo makahimo pagtukaw sulod sa usa ka oras? Dili ba kamo makatukaw, mahimo pagtukaw sulod sa usa ka oras? Ang atong wali 30 minutos ra. Pagtukaw mo. O mingon si Jesus, pagtukaw o pagampo aron dili kamo mahulog sa pagsulay, mao na. Ug magsigit ang katulog, ang sunod gyud anang mahitabo mo hagok. So daghan nga dili ganahan sa mga sermon bahin na sa pagampo. Busa gisultihan ni Pedro ang unang magtotoo. Kita, apil kita. Pagmalinawon sa huna-huna. O pagpugong sa kaugalingon aron kamo makaampo. Mao na giingon ni Pedro sa mga magtotoo. Kinahanglan do natay kalinaw sa atong pangunahuna o kinahanglan do natay pagpugong sa atong kaugalingon aron kita makaampo. So daghan nga dili gud ganahan kun makadungog nini labi na gyud sermon mahitungod sa pagampo. Siguro magduka. Kaya mo may gingon ni Jesus nga pagtukaw mo. Pagampo niya, pagampo man nakatulog. So pagampo kay dili kaayo kita mubuhat niini, mao nang usahay di taganahan, no? Mao kana ang kamatuoran, ang pagampo dili nato prioridad, di ba? Dili nato prioridad ato na makita karon. O kun adunay maghisgot niini og magbasa bag sa libro bahin sa pagampo, medyo uneasy na ta. Dili ta mahimutang. Di sa ta kayong guilty. Lihay lang yun sa ta usahay, no? Dili man sa tanang higayon. Kasagaran sa mga Kristohanon, gingon din sa usa ka tinubdan. 45 segundos, dili minutos ha. 45 segundos kung magampo sa usa ka adlaw ang usa ka Kristohanon. Kasagaran. Usara na diha pag na sa pagkaon. Diha pag na sa pagkaon, no? So gingon dinhi 45 segundos kung magampo sa usa ka adlaw sama kini kadugayon diha sa panahon nga kita magkaon matud pa sa usa ka tinubdan. Ug sa lain usa nga tinubdan nagingon nga ang konserbatibo nga Kristiyano unom ka oras magampo sulod sa usa ka tuig. Dili usa ka adlaw. Ang samang tinubdan mao gihapon ang gigikanan naghulagway sa ubang kalihukan sama sa kalingawan o pag-adto sa shopping mall, suroy-suroy, sulod sa usa ka tuig ang magahin 90 ka oras. 90 ka oras ang atong pagsuroy-suroy, ang atong pag-shopping ug uban pa. Sa sports 100 hours o sa kagatos ka oras. Bakasyon 120 ka oras. Pagampo 6 hours sa katuig. Mao na ato makita nga gyud nga dili gyud kaayo interesado ang tao pag abot na mahitungod sa pagampo. Nahibalo si Pedro nga kining problema nga sa nanglabayng panahon. Mao nga daw gisulti ni Pedro dinhi nga samtang ang imong ugma nagkamubo kinahanglan nga mainiton ang imong pagampo.
Mao ni gi-advise nato ni Pedro, samtang ang imong ugma, ang ipasabot niya kita na dagko na, so sa ato pa ang atong ugma di nagid pareha sa gamay pa ta, nagkamubo. Unsa may iyang gi-advise? Ningon siya nga kinahanglan mainiton ang imong pagampo. Mainiton ang imong pagampo. Sa pagsulat ni Pedro bahin sa pagkahimong tin-aw nga panghuna-una, nagpasabot sa atong tan-awon ang mga butang kung unsa gayud ni sila. Dili ta magpataka og pili sa mga butang, dili ta magpataka ug unsay ato ang buhaton. Ang importante nga dili kita mahadlok o emotional o desperado sa atong pangunahuna. Iyang giingon ri kita magampo. Ayaw padala sa imong emosyon, ayaw kahadlok, kinahanglan dili ka desperado sa imong kahimtang. Ang importante kita magampo. So pag-ingon dinhi nga magpugong kita sa atong kaugalingon, ang idea na mao nga magbinuotan. Dili maghubog-hubog. Isa may palahubog din sa una. Di man jud mo mangangkon. Ginalang. So walay mo angkon. So ang gingon dinhi magbinutan, dili maghubog-hubog aron ang atong una dili madaot. Mao na atong bandayan. Dili magani madaot, mabalda o maguba sa bisan unsang butang. Dili na ta makafocus, dili na ta makatutok sa ato ang giatubang nga ang Dios hapit na mubalik. Makalimot na ta niana. So kung kita magpadaog sa kalisang o kalagot, dili na gyud kita makatutok sa kamatuoran nga si Hesus hapit na mubalik. Kay mo patigbabaw sa atong kasing-kasing sa atong una-una, mao magyud ang kalisang kahadlok. Mao na nga usahay makalimot na lang ta nga naay Dios nga dako pa sa atong problema. So atong tanawon sa 1 Pedro 4:7, unsa may ang gingon? Ningon siya dinhi, itong balikon pagbasa. Ang katapusan sa tanang butang nagkaduol na, busa batunin ninyo ang maayong paghuna-una ug maayong panimuot alang sa mga pagampo. Sulain sa laing pagkasulti, ningon siya, ipunting sa kamatuoran nga hapit na mubalik si Jesus. Mao na atong huna-hunaon mga igsoon. Dili ginato na ikalibod, dili nato na ikalikay, kamao nay giingon sa basahon sa Biblia nga si Jesus hapit na mubalik. O kinanglan tulid gyud ang atong pangunahuna aron kita makaampo. Focus, straight ang ato ang pangunahuna. Dili gayud kita makaampo kung dunay mag-isturbo. So usa sa hinungdan mao nga nahikot kita sa social media. Kibalo ba man kini social media, gamit kayo ni. Gamit kayo ni kay bisan dinhi sa atong ministry, dinhi sa atong iglesia, dako kayo ni siya gikatabang. Pero ang problema ana, dili mao ang atong paggamit. Na sa social media mo tanaw ta sa games, mga butang labi na gyud sa magtanaw tag salida, no? Sa YouTube. Ini kakita nimo dinha, dunay nay salida, pagkahuman sa salida, nakalimot na ka, naa man say sunod, makita nimo. Nasa lain. Matintal ka, pislit na sad ka. Pagkahuman na sad napay lain. Nikaw man naa may lain di man kahutdan. So ikaw nga nagsigi kag sunod nga nakalimot na ka, dili ka mo tutok sa ato ang mga commitment, sa diya atong obligasyon, atong buluhaton. Sige na lang kag tan-aw, wala ka kibaw, 2 ka oras, 3 ka oras, nahurot nga wala gyud hinungdan. Sa pagampo, usa ka tuig, 6 ka oras. So layo, lisod kay mga igsoon. Inong kanilahi kita sa panahon ni Pedro, apan ang problema pareho ra. Unsa ilang problema sa una, mao sa problema nato karon nga dili gyud ta makafocus pag-abot gayud sa pagampo. Huyang kay kita ni ana dihan dapita. O kinahanglan kita nga muduol sa Dios, mangayo kita kusog, pinaagi sa balang espiritu kaalam aron kita gyud makatutok sa ato ang pagampo. Kay hapit na gyud mo balik, no? Naon sa panahon nga maminaw ni maong sulat, ang kitong naminaw sa una, nag-agi usab sila og pagsulay. Naglisod sila sa atong mga wali nga nangagi nga mga gipaanto sila, nagsakripisyo sila. Mao na tungod silang kahimtang dili sila makatutok ngadton Hesus. Ug sa atong panahon karon, ang atong giantos mao ang sobrang pagkalinga. Wala ta paantosa, wala ta kastiguha, tungod kay wala na ni sa panahon ni Nero. Ang atong nahitabo karon kay linga kay tas mga uban ng mga kalihukan. Hinungdan nga nawad-an kita og pagtagad sa Dios, ma-divert ang atong nahuna. Kay nindot ni siya. Maayo ning negosyo ha. May ni organic ni, wala ni side effect. Kusog ni karon, mao ni uso.
So nawala na, na-focus na ang atong pagtagad ngadto sa Dios. Mao nga ningon si Pedro, pag malinawon ug unahuna, naatay peace of mind. Ngano man, haron kita makaampo. Kay watay kalinaw sa atong unahuna, di gyud ka kaampo, kay gubot kay imong unahuna, wa ka kibaon sa imong buhaton. Sumao kini ang una natong pagtulun-an nga gihatag ni Pedro mao ni nga magampo kita nga seryoso. Magampo kita nga seryoso. Mao na ang una. Ug samtang nagagamay ang imong adlaw, kinahanglan magampo kita nga seryoso. So atong tan-awon ang ikaduha gihatag ni Pedro. Ang ikaduha ningon siya mahigugma pag-ayo. Mahigugma pag-ayo. Atong makita na sa 1 Pedro 4:8. Nagingon siya dinhi. Labaw sa tanan, pag mainiton kamo kanunay sa inyong gugma sa usag-usa, kay ang gugma magtabon man sa daghang mga sala. Magtabon sa daghang sala. Mao kini ang ikatulo nga serye nga naghisgot si Pedro mahitungod sa gugma. Mao na ikatulo nga serye karon nga ang iyang gisgutan mahitungod gid sa gugma. Unsa mga gugma? Gugma sa kaigsuonan. Ang pulong gugma ug atong tan-awon sa Griego, dili ni gugma nga ordinaryo lang, mao ni gugma nga agape. Kay balo na siguro mo unsa ning agape, no? Gugma sa Dios. Kitang tanan nagkauyon nga ang gugma mao'y timaan sa mga Kristohanon. Mao nay atong kinabuhi. Branded ang mga Kristohanon, gipatikan, gisilyuhan ang mga Kristohanon nga kana sila mahigugmaon. Kita mahigugmaon. Kung nahigugma ka sa mga tao, ihatag ang tanan nga anaa nimo ug ayaw pugni ang imong gugma ngadto kanila. Ihatag. Ayaw pagduha-duha. Si Pedro wala maghisgot dinhi og emosyon. Ang matang sa gugma mao nga ang agape. Ang gugma nga iyang gipasabot kini usa ka gugma nga nagpahayag sa kaugalingon nga anda mo sakripisyo sa kaugalingong interest. Mo nagingon sa pulong sa Dios, give more interest to others than to yourself. Tagai og dakong interest ug bili ang imong kaigsuonan. Labaw sa imong kaugalingon. Musakripisyo sa kaugalingong interest alang sa kayuhan sa usag-usa. Ato nang buhaton tungod kay kita mao man ang pagtawag kanato isip Kristohanon nga branded ta nga may gugmaon, ang gugma nga gipasabot ni maong agape love. Usa ka gugma nga maantuson mo sakripisyo alang sa usag-usa. Usa kini kamatang sa gugma ang gipakita ni Hesus diri kanato. Mao ni ang giingon diha sa John 3:16 tungod sa kadako sa gugma sa Dios diri kanato. Iyang gipadala iyang bugtong anak nagpakamatay aron kita maluwas. Mao na ang agape love. Gugma sa Dios diri kanato. Mao ni gipakita ni Hesus kanato. Andam kanunay nga mosakripisyo aron madala ang kayuhan ngadto sa tanan. Mao na ang mga Kristohanon. Andam sila mo sakripisyo alang sa kayuhan sa tanan. Mao kinigingon ni Pedro nga atong tinguhaon pag-ayo. Niingon gis Pedro, gidasig kita nga mao ni atong buhaton, mao ni atong tinguhaon, mao ni atong desire nga ato gayong ihatag ang paghigugma nato sa matag usa. Pinaagi sa gasa nga gihatag sa Dios. Sunod na din makita gingon ni Pedro duha ka aspeto niini nga gugma. So ang duha ka aspeto nagingon din nga ang una ang gugma nga nanalipod. Ang gugma nga nanalipod ug ikaduha mao ang gugma nga nagpakita. So atong tanawon unsa maning gugma nga nanalipod? Atong basahon ang 1 Pedro 4:8. Ningon dinhi. Labaw sa tanan pag mainiton kamo kanunay sa inyong gugma sa usag-usa kay ang gugma magtabon sa daghang sala. Mao ni ang gitawag nato ang gugma nga nanalipod. Magtabon sa daghang sala. Nagpasabot kini nga magpadayon kita nga mainiton sa atong gugma ngadto sa usag-usa ug kini gipasabot sa dihang miingon si Pedro kay ang gugma magtabon sa daghang sala. Magpadayon kita nga mainiton. Usay kita sayon ra kay gugmaon ning atong mga kaigsuonan nga atong magustuhan. Pero di ganita ka gusto. Gugmaon gyapon nato na siya. Di mahimo nga dili gugmaon no. Usay mamili ta kinsa ato ang tagaan og pabor, nagpabor-pabor na ta. Ang atong giingyon ni Pedro dinhi gugma, higugma ang tag-usa, way pili. Ingon si Pedro dinhi kay ang gugma magtabon man sa daghang sala.
So sayon ra higugmaon ang tawo nga gusto nato apan ang gugma sa Biblia gi-extend pa gina mga igsuon bisan pa niadtong nakasala kanato. Katong nakasala kanato ningon si Pedro nga higugmaa moadto pa sa pulong sa Dios. Love your enemy. Tanawa ko ninyong tupad bi enemy ba na? Adi sa ninyo dili ninyo higugmaon kay dili ninyo enemy. Gugmaon gyapon. Pero ang gingon din hinga extend na to. Ang bato pagigumangad to sa itong nga kaaway. Higumaon gyapon na to sila. No? Matod sa panultihon. Gs 12 atong basahon sa gingon. Ang pagdumot naghatag og kasamok. Apan ang gugma nagtabon sa tanan mga kalapasan. So delikado. Duha ang makita nato din pagdumot ug ang kasamok. Makita nato diha ang kalainan. Ang pagdumot makapaukay gayod sa mga butang. Maka-stirred up, makasamok, samtang ang gugma muhusay sa mga butang. Pag panalipod sa nakasala, gikan sa wala kinahanglan nga pagbutyag. Gipasabuti ni mga igsuon nga, kay balo ka, nakasala na siya, ayaw unaha dito pagmarites. Dili pagbutyag sa maong sala. Ang tinuod nga paghigugma nagpasabot nga dili kita magdumot tungod kay nagdumili kita sa tinuyo nga pagpadayag sa mga sala sa uban. Dili nato ibutyag. Di ta maguna-una, no? So duha ka pilian kun adunay sayop nga mahimo kanimo ang usa ka tawo. Una, ato ning choice. Mahimo nimong tabunan og pasayloon. Mahimo nimong tabunan og pasayloon. Ang ikaduha, mahimo nimong ibutyag kun unsa ang nahimo sa maong tao. Ikaw ra gyud na mo desisyon ana. Imo ba ning isulti, imo bang ipanabi o imong pasayloon. Nagsulti si Pedro nga kining matang sa gugma nga may gugma pag-ayo, dili mubutyag sa sayop nga nahimo nga mauunya ang hinungdan sa kaulawan. Ikaw na hinuoy nagunoon na. Nagtuo ka nga maayo ang imong gibuhat kisa may naulawan. Una-una nimo nakapuntos ka kinsa may na gibiay-biay. O ni ni Pedro kining matang sa gugma kini atong gisgutan karon nga mahigugma pag-ayo nya dili mubutyag sa sayop nga nahimo nga mauunya ang hinungdan sa kaulawan sa maong tao. Kini nga gugma nagdumala sa mga butang pribado og magbinantayon sa dili pa kini masayran sa kadaghanan. So naa ni nato dili nato ni ipadayag dayon sa kadaghanan. Ato nang mabasa diha sa Mateo, unsa gipasabot nini? Mateo 18:15-17. Atong basahon. Ningon dinhi, kung ang imong igsuon makasala bato kanimo, lakaw sultihi siya sa iyang sayop, tali kanimo ug kaniya lamang. Kung maminaw siya kanimo, nadani nimo siya. Apan kung dili siya maminaw kanimo, pagdala og usa o duha ka tawo uban kanimo, aron nga pinaagi sa pagmatuod sa duha o tulo ka saksi malig-on ang matag pulong. Kung magdumili siya sa pagpaminaw kanila, isugilon ngadto sa iglesia o kung dili gyapon siya maminaw, bisan pa sa iglesia isipa siya nga usa ka hintil og tigpahaningil sa buhis. Mao ni ang church discipline dinhi sa ato mga igsuon. Ingon ni ang mga Kristohanon, dili kita mo dali-dali butyag sa sala sa usa ka tawo kundi ato usa nga duolon personal mismo ang nakasala kanato. Nagingon dinhi nga imong sultihan ang maong tawo sa iyang sala sa pribado. Private. Kamuran duha. Kung dili maminaw magdala kag duha ka saksi kay wala man maminaw nga kamuran duha. O kung dili maminaw palapdan pag nato ang pamaagi nga atong makumpronta ang maong tao sa dili paibutyag sa publiko. Adunay panahon ipahibalo sa publiko. Apan unsay giingon ni Hesus? Nag-ingon siya nga magsugod kita pag-atubang sa tao sa pribado. Atong unahon pagduol, kamong duha, importante jud kayo maghusay sa mong duha. Una ka mangitag witness ug di maminaw sa witness dada sa iglesia ug dili magdala sa iglesia, pangita gyud paagi. Wala mo ingon dinhi nga ibutyag. Pangita og paagi nga masitol ang inyong problema aron dili maulawan ang maong igsuon.
Kini nga matang sa gugma manalipod. Kini mo tuyhad sa iyang kaugalingon aron sa pagtabon. Tabunan na to. Pagtabon, adunay pipila ka mga tao nga mapasigarbuhon nga mubutyag sa sayop sa uban. Imbis nga magtabon, di ba? Nakasuway ba mo ana nga malipay sila'y nakaunag butyag sa sala sa maong tao? Nagpasabot kini nga magpadayon kita nga mainiton sa atong gugma ngadto sa usag-usa o kini gipasabot sa dihang mingon si Pedro kay ang gugma magtabon sa daghan nga mga sala. Wala mingon usara ka sala, gingon dinhi magtabon man sa daghang mga sala. Ug ato bang balik og basa ningon unsay gipangutanan ni Jesus, ningon siya nga kapila man ako pasayloon ang akong igsuon nga nakasala. Iya pa ganing gitagaag answer daan ang iyang pangutana. 7 times 7. Pila man na 7 times 7? Ay, wow. Oh, bright good. Very good. 49. 7 times 7. Pero kay balo ba mo ka ng 49? Sa usa ka adlaw na. Atong pasayloon ang atong kontra, atong kaaway, katong mga nakasala nato. 47 times a day. Pero unsay gingon ni Ginoong Hesus? Dili 7 times 7. Kundi 70 times 7. Pila pa na? Pila? Bright lagi gyud. Kamao gyud di ay. Sakto gyud nga wa ko magdag calculator. 490. Usa ka adlaw na atong pasayloon, atong igsuon nga nakasala kanato. Mahimo ba na nato? Nga masad-an gani tagkausa ditso tag sumbong ug di man gani nito sumbong ato nang ibutyag nga nakasala nato. Unsay gingon dinhi? 70 times 7 490 so sa kadlaw atong pasayloon atong igsuon. Ang gipasabot na lang igsuon dili ang figure ang gipasabot nila kun dili ningon ang Ginoo pasaylo ako tob sa mahimo. Kayo ato nang sundo na figure di maganit ka pasaylo ka usa sa kadlaw. Masuko maganit na dayon. Ang gipasabot niya na nga dili kita muhunong atong tagaghigayunan ang atong igsuon nga nakasala kanato nga dili nato ibutyag ang iyang sala diha sa publiko unaha pagduol pagigusay. Mauna ang pamaagi sa Kristohanon. Mao na kun atong tan-awon mga igsuon matud pa ni Wayne Grudem. Usa ka American theologian nag-ingon siya, sa dihang ang mainiton gugma makaplagan diha sa usa ka panag-uban sa mga Kristohanon. Daghan nga sala madako man o gamay dali kining mataligaman, dali kining makalimtan. Og dili apan kun kulang sa gugma nga manalipod, matagpulong gitan-aw uban sa landong sa katahap. Pirmi gyud kang magduda. Ang matagpulong inubanan sa landong sa katahap o ang matagbuhat adunay naglambigit nga dili gyud pagsinabtanay. So dili gyud ka magkasinabo tungod kay sa matagpulong ay isulti si mong gikalagutan. Doon na naman kay katahap. Insakto ba ka na yung gisulti? Pero ang giingon sa pulong sa Dios, higugmaa ang imong kaaway. Munay lisod kayong buhaton alang nato. Muangkon mo mog sa dili. Lisod. Grasya ra gyud sa Ginoo nga ato nang mahimo. Mao nang arita sa ikaduha. Ang ikaduha mao ang gugma nga nagpakita. Unsa man ning gugma nga nagpakita? Atong tanawon sa 1 Pedro 4:9 nagingon. Batasanan ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa sa walay pagbagulbol. Atong batasanon ang pag-abi-abi, atong pag-estima sa usag-usa nga walay pagbagulbol nga pakapin. Ang pag-abi-abi mo'y pulong sa bagong tugon nga literal nagpasabot na nga paghigugma sa langyaw. Sa dili nato kaila, bisan pag dili nimo amigo, mga langyaw o estranghero, paghigugma sa mga estranghero mo nagipasabot nini nga giingon nga pag-abi-abi, batasanan ninyo pag-abi-abi sa usag-usa sa walay pagbagulbol, no? Kini may hinungdanon sa unang simbahan, no, sa unang tugon. Tungod kay magkita sila sa panimalay. Nahibalo ba mo nga wala may church nga gitawag nato sa una? Ang ilang simbahan sa una, ang atong balay, tapukanan, ampuanan, ilang mga balay. Na sa house, gitawag na og house church. Ilang balay ang gihimong simbahan o ang mga magwawali o mga ebanghelista gikan sa laing lugar, ilang abi-abihon o papuyon. Ingon ni ana ang sitwasyon sa una. Kaya atong panahon na, wala pa na ang Shangri-La. Kaya ato ditong papuyon dito.
Wala pa. Mao na ang mudawat sa mga langyaw, labi na gyud sa mga mensahero, mao ang matagbalay sa Kristohanon ug ang ilang buhaton ilang abi-abihon, ilang papuyon. Magpabilin kini sila uban kanila. Mahimong dili sila kaila apan sila ilang abi-abihon o kinahanglan maayo kamo kanila. Maayo mao na estimahon nato eksakto. Mao kana ang gipasabot sa original gyud nga konteksto niini. Ipakita ang gugma sa estranghero. Ipakita ang imong gugma pinaagi sa pagka maabi-abihon. Pagkapinan na ni Pedro, pagka maabi-abihon sa walay pagbagulbol. No? Nga naman, ang pulong pagbagulbol sa pinulungang Griego, gingon dinhi, gogosmos. No? Lisod gani ko istorya ni. Gogosmos. Amo sa nagbagulbol, di ba? Ni bagay sad, no? Yun ay kita mahimong abi-abihon apan sa sulod nagbagulbol. Moingon din ta, oh, dayon mo ari ta sa among balay nganong ni aman sila. Nganong wala man silang pastornek. Ni amay sa amo niya na ba? Gidawat nimo. Pero sa sulod nagbagulbol ka. Dali dayon. Sa bumunguli ana ba? No? Dili na mao ang pag-estima nila sa una. Tibuok kasing-kasing ilang gidawat o giabi-abi ang mga estranghero o malangyaw. Kita mahimong maabi-abihon apan sulod sa atong kasing-kasing sa una-una sa atong kaugalingon nagbagulbol kita. Maayo atong pagtratar apan sa sulod moingon ta kanus man ni sila mo muhawa oy. No? Di man sila kadungog nagbagulbol na ta ba? Mo nagingon nga gingon ni Pedro. Nga pag-abi-abi inubanan sa walay pagbagulbol, abi-abihon nato ang atong mga kaigsuonan. No? Makabaton kita og sakto nga buhat apan sa dili mao nga kinaiya. Lahi gyud ug unsay nasa tong kasing-kasing. Og si Pedro mingon kun imong ipakita ang imong gugma, unsay iyang gingon dinhi, buhata kini sa tibuok nimong kasing-kasing. Sa tibuok natong kasing-kasing, mao ni ang gugma nga atong gisgutan nga mao ang agape love. Walay gugusmus. Ha? So, busa ang una, mao ni ang pag-ampo nga seryoso. Importante kay ni. Kinahanglan serious sa atong pag-ampo. Ikaduha, gugmaa pag-ayo. Naa kay gugma. Alang sa imong isikatawo, ang imong kaigsuon sa usag-usa. So, ang ikatulo nini, ningon nga mag-alagad nga matinud-anon. Mag-alagad nga matinud-anon. Matod pa sa 1 Pedro 4:10, ngadto sa 11 nagingon, sumala sa hiyas nga nadawat sa matag usa. Gamitan ninyo kini alang sa usa ug usa, ingon nga maayong piniyalan sa nagkalain-laing grasya sa Dios. Ang magsulti kinahanglan magsulti ingon sa pulong sa Dios. Ang mag-alagad kinahanglan mag-alagad sumala sa katakos nga gihatag sa Dios. Aron nga sa tanang butang ang Dios mahimaya pinaagi kang Hesukristo. Iya ang himaya ug ang paggahom hangtod sa kangturan. Amen. Mao ni gingon dinhi ni Pedro. Sumukuha kita og prinsipyo. Mukutlo kita og prinsipyo nining maong mga bersikulo. Atong tan-awon kung kini may kalabutan sa pagserbisyo. So una atong makita nga kutloon nato ka prinsipyo nining duha ka bersikulo nagingon dinhi. Una, ang matag Kristohanon adunay labing minus usa ka gasa. So kamo kita aduna kitay labing minus usa ka gasa nga gihatag sa Dios. Usa ka gasa. So 1 Pedro 4:10 nagingon sumala sa hiyas nga nadawat sa matag usa. Sumala sa hiyas nga nadawat sa matag usa. Unsay atong buhaton aning hiyas? Gamitan ninyo kini alang sa usag-usa. Ingon nga mga maayong piniyalan sa nagkalalaing grasya sa Dios. Atong gamiton. Ang mga matag magtutuo gihatagan og gasa o kini dili kini ato supernatural given. Sa ato pa dili kini gikan ang Dios naghatag niini ug nagpasabot usab kini nga ang matag usa gihatagan og gasa apan kini nagkalain-lain. Dili ta pareha og gasa mga igsoon. Kung aduna kay gasa sa pagtudlo, ang uban dunay gasa sa pag unsa pa na dinha nga mahimo niya sa iglesia. No? Gasa sa pagwali, gasa sa pag-share sa pulong sa Dios dito sa gawas, no? Nagpasabot usab kini nga matag usa gitagan og gasa apan kini nagkalinlain.
At least natay usa ka gasa. Pinaka minus na kay usa. Sumao na nga ang matag Kristohanon adunay labi minus usa ka gasa. Ang ikaduha nini, bisan unsa nga gasa nga anaa kanimo, gamita ninyo kini sa pagtabang sa ubang tao. No? Kaning gasa nakalakip na ning panalangin o panalanginan ta sa Ginoo. Unsa may katuyuan sa Dios nga panalanginan ta aron makapanalangin usab ta sa uban. So ato makita din sa 1 Pedro 4:10 nag-ingon sumala sa hiyas nga nadawat sa matag usa unsa gingon diha highlighted gamitan ninyo kini alang sa usa-usa. Ingon nga mga maayong piniyalan nga sa nagkalain grasya sa Dios. So nakita niyo dinhi sa ikatulong higayon nga gigamit ni Pedro ang pulong sa usag-usa ning maong bersikulo aron mapakita nga kita nalambigit isip mga igsuon diha ni Kristo. Ang espirituhanong gasa wala gihatag aron alang lang sa atong kaugalingon, inay kini alang sa pag-alagad sa matag usa. So ato nga pagpasabot ni mga igsuon, kung aduna kay gasa dili na para imo. Dili na para ato. Kung gihatagan ka gasa sa Dios, gamita ka na sa usag-usa. Gamita na sa imong mga igsuon, gamita na sa lain, dili sa imong kaugalingon. Tungod kay ang matag igsuon, kitang tanan aduna tay mga gasa aron atong gamiton alang sa matag usa. Sumapod ang tanan. Di ba? Pero hinumdumi, ang gasa nga gihatag sa Dios kanato dili na para sa ato. Gamito nato para sa usag-usa. So ang ikatulo, gingon dinhi, magmatinud-anon kita sa paagi sa paggamit sa atong mga gasa. Mo ni atong madayan. Kinahanglan matinud-anon ta. Matinud-anon kita sa paggamit sa gasa. So atong balikon pagbasa, 1 Pedro 4:10 nag-ingon dinhi. Sumala sa hiyas nga nadawat sa matag usa, gamitan ninyo kini alang sa usag-usa. Ingon, ingon diha, ingon nga mga maayong piniyalan. Sumao na sa ikatulong maigsoon nag-ingon din ni matinud-anon kita sa paagi sa paggamit sa ato ang gasa. Tungod nga ingon nga mga maayong piniyalan sa nagkalain-laing grasya sa Dios. Ug sa Griego ang pulong piniyalan gitawag kini og manager, no? Kinsa gihatagan sa mga pundo sa tag-iya aron sa pagpangalagad. So kung nato makita, ang usa ka piniyalan walay gitag-iya, walay iya. Gipiyalan ra siya kun dili ang iyang mahimo mao lamang ang pagdumala sa gipiyal kaniya. So kung kita gipiyalan kita sa Dios sa gasa, gihatagan kita sa gasa, igo ra kita mo manage na. Gipiyal kana kanato kay aron pagdumala ninig maayo alang sa usag-usa. So klaro ba? Nga hinumduman nato nga ang gasa gihatag sa Dios kanato dili para sa ato ang kaugalingon kundi alang sa kaayuhan sa usag-usa. So arita sa ikaupat. Gingon dinhi. Ang ubang gasa mamatikdan. Ang uban dili mamatikdan apan silang tanan makatabang. So gipasabot ini. Ang ubang gasa atong mamatikdan, ang uban dili. Balik ko na ito basa ang Pedro 4:11. Ningon din ni, 1 Pedro Kapitulo 4, versikulo 11, nag-ingon. Ang magsulti, kinahanglan magsulti ingon sa pulong sa Dios. Ang mag-alagad, kinahanglan mag-alagad sumala sa katakos nga gihatag sa Dios. Aron nga sa tanang butang ang Dios mahimaya pinagi kang Hesukristo, iya ang himaya ug ang paggahom hangtod sa kahangturan. Amen. Kung imo makita sa duha ka panalitan ni Pedro, ang usa ka gasa mao kini ang pagsulti. So kung gasa sa pagsulti, klaro kayo nakadungog man ta. Gisultian man ta, gitudluan ta. Mao ni usa ka gasa sa pagsulti. Mao ni ang gasa nga makita. Samtang ang laing gasa nga dili makita, mao ang pag-alagad. No? Mahimo nga hilom atong buhaton sa pag-alagad nato sa iglesia, mahimo nga hilom atong buhaton sa pag-alagad sa atong isig kaingon, mao na nga giingon dinhi ang gasa nga dili makita. Apan kining tanan, kining duha makatabang, no? Ang mga gasa sa pagsulti sa mahimong maglakip sa pagtudlo, pagwali, mag-evangelize ka sa gawas. Ug ang pag-alagad pinaagi sa mga gasa naglakip sa bisan unsang matang sa pagdasig. Mudasig ta, no? Dili na makita sa kadaghanan. Pagpakitag kaluoy o pagtabang, mao na ang dili makita.
Ang usa mas prominente sa lain apan ang duha makatabang. Lahi ni sila pero mao na atong makita nga makatabang ni pareho ra ni. Niingon si Pedro, unsay gingon niya dinhi, ihatag ang tanan. Makita man na og dili makita, mamatikdan man kana og dili mamatikdan, ihatag ang tanan. Ngano man ang tubag niya na naa sa ikalima. Ang rason nga atong gipaambit ang atong mga gasa ngadto sa uban nga mga tawo mao ang paghimaya sa Dios. So mao na ang tumong og tuyo para mahimaya ang Dios mga igsoon. 1 Pedro 4:11 atong balikon. Ang pagsulti kinahanglan magsulti ingon sa pulong sa Dios, ang magalagad kinahanglan magalagad sumala sa katakos nga gihatag sa Dios aron nga sa tanang butang ang Dios mahimaya pinaagi kang Hesukristo. Iya ang himaya ug ang pagahom hangtod sa kangturan. Timan-in ninyo. Gihimo nato kini alang sa kahimayaan sa Dios. Ang rason nga kami mag-alagad mao ang paghatag og himaya sa Dios. Ang rason nga kita mag-alagad mao gihapon paghimaya sa Dios. Nagpasabot nga kung kamo dili maglakip sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kaninyo, ang Dios dili gayud makadawat sa ingon kadako nga himaya sa iyang mahimo. Unsa may gipasabot niini? Kung aduna kay gasa gihatag sa Dios, ug dili nimo gamiton sa imong isikataw, ug dili nimo gamiton sa pagpag-alagad sa iglesia ug sa imong mga kaigsuonan, dili gayud makadawat ang Dios sa himaya nga alang kaniya. Ngano man, wala nimo gamita ang gasa, imong giangkon ang gasa nga gihatag sa Dios. So miabot ba sa imong nahuna nga mahimo nimong pugnan ang pagpasundayag sa himaya sa Dios? Pinaagi sa dili pag-apil sa pagpaambit sa imong kaugalingon sa uban? Maabot ba na? Musantop na si mong hinuna. Nga og dili nako ni gamiton na mababagan nako ang himaya sa Dios nga alang kaniya. Pero kasagaran nato murag dili gyud ta makahuna-una niya na. So atong pangutana ng atong kaugalingon sa mga pipila ka pangutana nga angay natong pagtan-awon sa pagtulun-an nga atong makutlo nining maong wali, no? So una, pangutana ni alang natong tanan. Unsa ang imong gihimo sa mga gasa nga gihatag sa Dios kanimo? Kung kita adunay usa labing minus usa ka gasa, ingnon ta lang. Bisag naamoy daghang gasa, usa lay atong hinganlan. Wa sa kukibaw. Giunsa nimo unsay imong gihimo sa mga gasa nga gihatag sa Dios kanimo? Kamo makatubag ni ana, dili ako makatubag ni ana, kay kamo ang nagkigdilya sa Ginoo. Kamo usab mo nakita ninyo kung unsa ang gasa nga gihatag sa Dios. Pero ang pangutana, unsay inyong gihimo sa maong gasa? Ikaduha, kinsay imong natabangan sa dalan karong simanaha? Kinsay imong napaambit sa gasa nga anaa kanimo karong simanaha? Kinsay imuhang nahikap o nahatagan o natabangan nga nakinanglan karong simanaha? Naa ba tay masulti? Naa ba tay mahinumduman? Kung wala tay nahinumduman, wala tay nahimo, sa ato pa wala nato gamita ang atong gasa nga gihatag sa Dios. Kini ikatulo pangutana mga igsoon mo ni atong kaugalingon gi atong sabto ning maayo. Ang iglesia ba mas maayo ug mas lig-on tungod kay ikaw ug ako ni adinhi? Nalig-on ba ang iglesia tungod kay anaa ikaw dinhi? Aduna kay gasa apan mao kini imong gamiton aron mahimo nato nga mapalig-on ang atong iglesia tungod kay kanang gasa gikan sa Dios. Mao na ang pangutana, malig-on ba ang iglesia tungod kay ikaw anaa dinhi? Ang ikaapat nga pangutana mga igsoon, imo bang giusik-usikan ang gasa sa Dios? Imo bang giusik-usikan ang gasa sa Dios o gigamit ba nimo kini alang sa iyang himaya? Ato bang gigamit ang atong gasa nga naa nato nga gihatag sa Dios alang sa iyang himaya o imong gipasagdan ba lang, imong giusik-usikan o kaha imong gigamit sa imong kaugalingong katuyuan? Sumao diha nga anaa gayud ang tulo ka mahinungdanong butang atong buhaton. Ampo, gugma, pag-alagad. Si Pedro nagsulti kanato nga tungod sa pagbalik ni Kristo, kita kinahanglan
nga magampo nga seryoso. Diman magampo nga seryoso. Ikaduha, mahigugma pag-ayo. Ay katulo, og mag-alagad kita nga matinud-anon. Mao to atong gisgutan ganiha. Kung mutabang kita, walay pakapin nga bagulbol. So mao di atong makita sa atong mga pagtulunan. Magampo nga seryoso. Ang panahon karon mga igsuon dili na katiaw-tiawan, gubat sa Ukraine ug sa Russia, nagkatay-katay na, wala ta kahibaw mo abot ba dinhi sa ato ang lugar. Mao na importante jud kaayo sa atong kinabuhi karon. Ani ata sa last of the last days, ang katapusan sa katapusang mga adlaw. Mao nagingon ni Pedro, kinahanglan magampo kita, seryoso kita sa atong pagampo. Ug ang atong pagigugma kinahanglan maayo atong pagigugma, walay pakapin nga dili maayo nga panguna-una o pagbati. Ug ikatulo na kinahanglan kita magmatinud-anon. Dili kita magtiyaw-tiyaw sa pagpangalagad sa Dios kay iyang nakita kung unsa ang motibo sa atong kasing-kasing. Mao na kinahanglan mag-alagad kitang matinud-anon ngadto sa Dios una ug sa atong mga kaigsuonan. Dili ta magpasagad kun dunay nagkinahanglan. Hinumdumi nga ningon si Pedro, ang hari hapit na mo abot ang pagbalik sa Dios. Ayaw kamo paglingkod dito sa tumoy bungtod aron magulat. Hinunoa, pangutan-a ang imong kaugalingon. Kung kita nagdahom o naguna-una, nga mituo, nga hapit na mubalik ang Diyos, hapit na mubalik si Ginoong Hesukristo, pangutan-a ang inyong kaugalingon, nagkinabuhi ka ba aron makita sa uban kung unsa ka dako ang imong Diyos? Nagkinabuhi ba ka? O ikaw, nagkinabuhi ba aron makita sa ubang tao o sa kaigsuunan o sa katawuhan kung unsa ka dako ang Diyos sa imong kinabuhi? Kaduha, nagsalig ka ba kaniya sa pagampo? Nagampo ba kita asam nato gisalig? Gisalig ba kini nimo imong pagampo ngadto sa Dios? Katulong pangutana, kumusta ang inyong gugma sa usag-usa? Kumusta ang gugma ninyo sa usag-usa? Last, kumusta ang imong pagdumala sa mga gasa nga gipiyal sa Dios kanimo? Mao nay atong ipangutana sa atong kaugalingon sa matag adlaw mga igsoon. Giunsa nato pagdumala ang gasa nga gipiyal sa Dios kanimo? Sa ato nang inahisgutan aduna kita bisag usa nga gasa, giunsa man nimo ang maong gasa? Giunsa nimo pagdumala? Mga igsoon atong andamon ang atong kinabuhi. Kay iyang pagbalik kaduol na. Ang atong kinabuhi kinahanglan nga andam kanunay sa hari nga moabot. Ayaw itugot nga iyang pag-abot, makadakop ka na to, atlan kita, maabtan kita, nga dili kita andam. Mao na nga kinahanglan, atong andamon, ang atong kinabuhi, tungod kay mao kani ang estilo sa pagkinabuhi, sa katapusang mga adlaw. Mao ni ato ang lifestyle sa atong pagkinabuhi, during this last of the last days. Magampo nga seryoso, mahigugma pag-ayo ug mag-alagad nga matinud-anon. Amen. Magampo ta. Lord, salamat Ginoo God. Diyos amahan, nagpasalamat kami kanimo sa imong pulong nga gihatag karon Ginoo. Nagampo kami Ginoo God, ug karon Ginoo nangayo kami kapasayloan sa imong mga sala Ginoo. Daghan kay gayunan nga kami napakyas Ginoo God ug kami mopakyas kanimo pa sa umabot. Apan salamat Ginoo nga ikaw matinud-anon sa among kinabuhi. Salamat ining mga pagtulun-an nga imong gihatag kanamo nin kapunon Ginoo God Lord. Tugot ti amahan. Ang matagpulong sa mga pagtulun-an among mapatik sa amo ang una-una ug mapabilin sa among kasing-kasing aron amo kining pagapuy-an ug amo kaning ma-apply sa matag adlaw namo nga pagkinabuhi. Hatagi kami Ginoo og sarang kaisog kadasig Ginoo God nga pinaagi sa imong grasya. Makaampo kami nga seryoso. Nga amo paghigugma ngadto sa matag usa, gibase namo sa imong gugma. Ug nagampo kami o Dios nga walay nakalakip nga pagbagulbol ang among pagserbisyo o pag-alagan diha kanimo sa katawhan. Salamat Ginoo Dios nga imo kaming gipahinumduman sa among gugma sa matag usa.
Imo kaming gipahinumduman sa pagdumala sa mga gasa nga imong gipiyal kanamo. Imo kaming gipahinumduman nga kami nagkinabuhi ba aron makita sa kadaghanan sa katawhan kung unsa ka kadako sa among kinabuhi. Salamat Ginoo ini mensahe. Ug tuguti amahan nga kami magkinabuhi niini. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Kini mong pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.